nagduha-duha meeting og jud palaban kining maong sikat nga showbiz personality. Ikaw mahingan na og home wrecker kabit kirida mistress. Third party. Mga marites, wala dito sikat actress idol boy. Kuman sa pipila na ka mga higayon nga giatake ni siya sa mga bashers nga gitawag lagi siya anang home wrecker Diba lagi may kiapil mo siya sa mga pinakadato, no? Yes, of course. Kaya ito ko lagi sa mga content Diba nga ka may kiapil makalingaw. net worth? Maabot og billion. Grabe no. Na ay nigawas nga mga reports Grabe na ba? ka. Sus- Pero ang naguna sus- may kay si Small Laude. Small loud. Lingawan lang Kana sa sa kay small, pangmasa no? sa kayo siya Lingawan taliwa dito. sa iyaha nga grabe nga Kadato. sa to gana kaadunahan. Kaadunahan. Karon kani mo ang sikat ko showbiz personality dili si Small mga idol ha pero kani laing. Wala katawa ang showbiz Sobrang DJ ba siya personality. si Laina, si Bogart man na si Laina Alawi. Hey, di ba? Naapila di sa to headline sa ato Idol Boyki. Katong bitawng ni gawas iyang pangalan sa dihang nag-file nga complaint katong di inalambigit ni siya kuno nga karelasyon ni atong maong sikat nga politiko unya. Karon kay ni gawas mo niyang pangalan sa complaint good meeting day official nga document Idol Boyki. Okay. Although again, sumapa lagi di man ingon nga kada bitawng nga siya tirada, siya gidirekta dito ang maong complaint Idol Boyki pero gihinganlan lang siyang appeal sa mga nalambigit sa atong maong politiko or katong mister no niya. Karon ang mga netizens pagod ang mga bashers wa pa ka move on maganahan siya maglabot sa kinabuhi sa uban gipangadla gyud siya home wrecker man ni amaong nga sikat nga content creator showbiz personality mitingog gyud siya Idol Boyki ug suma palagi niya hindi ako pinalaking maninira ng pamilya wa ko na siya gipadako nga manggubaay pamilya. I respect families kasi kami nga broken family. Girespetar ko niya tanang mga nagkaniang pamilya kay gikan pod siya sa gubot o guba nga pamilya Idol Boy. Kaya ato na i-reveal Idol Kenny ang maanyag, sexy, talented nga showbiz personality and content creator nga si Ivana Alawi mga idol. Kani mga netizens dili gyud magpapugong niya sa YouTube vlog ani ni Ivana atong nilabay nga Lunes, Hunyo 23 mga idol ni kanang nagpaubos siya usa ka lie detector test kay mao man ni kalingawan nila karon niya. Usa sa mga nag-comment dito, ikaw ba ay nanira ng pamilya? Hala ka dira. So madaga, paspas ka dito bag ang maong actress Idol Boy kay no. Ana gyud siya pareha. Murag si Maria B. No, ana gyud siya. Og iya gyud ito bag Idol Boy kay hindi ako pinalaking maninira ng pamilya. Hindi. Ano to? Ako. Tapos maninira ako ng family sa ulo ka pala ano siya Idol Boy. So manakaron ayaw mo ay ang katong di ay gikalimbigitan niya mo to si kanang Albi Benitez Idol Boyki kay di ba natingog to iyang wife si Osaka ko Nikki. Miki Osaka. Oo, sa Bacolod City to nga congressman. So mo ni karon ang mga netizens di ba kay magpapugong uy manghilabot gyud gihapon no. So anyway, ang importante kadato manghihapon ni siya Boyki maski pag sige sila pang bash no. So Guapa, lami dato sa may kuwang ani Ivana. Si Kasi Ivana Alawi problema unya ani nila, si no? Bogart si Laina Alawi. Bogart to.